Mitambong sab si Vice President Sara Duterte sa duha ka mga aktibidad sa Davao City nga gipangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Atong saraw ng detalye niini pinaagi sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, layo sa mga isyu nga dunay gap karon ang unit team tungod sa binatuhay ug aligasyon sa mga kabanay sa bise ug sa kampo sa Pangulo, makitang maayo gihapon kaayo ang pagtagad sa duha ka lider sa atong nasod. Mitambong si Vice President Sara Duterte sa duha ka mga aktibidad sa Davao City nga gipangunahan ni President Bongbong Marcos. Sa pang-apod-apod og titulo sa yuta sa mga benepisyaryo ubos sa Department of Agrarian Reform, unang naabot ang bise. Hamubo lang ang iyang nahimong mensahe. Personal gihapon ang ako ang pagpasalamat sa inyong suporta sa ako ang trabaho isip Vice Presidente ug Secretary sa Department of Education. Ginapaabot ni Pangulong Bongbong Marcos ang iyahang pagpasalamat sa inyong tabang, sa inyong suporta, sa iyaha ug sa inyong suporta sa iyahang dream, vision, pangandoy para sa ato ang nasod nga dunatay kabag-uhan, dunatay bagong Pilipinas. Daghan kayong salamat. Gihatagan sab niini og gibug-aton ang matang sa edukasyon. Dili dali ang kinabuhi, pero kinahanglan nato ipasabot sa ilahang nga kinahanglan maningkamot sila sa ilahang pagtuon. Magtarong sila og eskwela og kinahanglan gyud nga mahuman sila og eskwela kay mauni ang magpabag-o sa ilahang kinabuhi. Nagtapad sa entablado ang Pangulo ug ang Bise. Makita nga istorya pa sa Pangulo ang Bise. Taod-taod sab silang nagkaistorya. Mismong si VP Sara ang nagpaila-ila sa Pangulo. The President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Maraming salamat sa ating pangalawang Pangulo at kalihim ng Department of Education, Sara C. Duterte. Thank you, Inday. Sama-sab nga pagpaila-ila sa Pangulo ang gihimo sa Bise sa laing aktibidad sa ceremonial signing sa mga kontrata alang sa civil works sa Davao Public Transport Modernization Project. Sa iyang mensahe sa aktibidad sa DOTR, nagpasalamat ang Pangulo sa mga lokal nga opisyal sa pagduso o pagsuporta sa maong proyekto. Special mention sab sa Pangulo si kanhi Mayor ug karon VP Sara Duterte. Daghang salamat. As a matter of fact, this project was first envisioned in the time when it was under the auspices of Mayor Sara Duterte. Wala na ni salmot sa photo opportunity ang Bise. Dayon miadto siya sa Barangay 76-A Davao City kung asa nakigsaulog siya sa 87th araw ng bukana. Gipangunahan niya ang pagpanumpa sa 800 ka barangay functionaries. Hinoon, wala na kini miatubang pa sa media. Sara, karong hapon, isip Education Secretary ni Tambong Sab, si VP Sara sa pagayang nga situation briefing sa pagpanguna ni Pangulong Marcos. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.